Mas sayon ug mas mapadali na ang biyahe gikan sa Cotabato City paingon sa Basilan Province. Sugod karong Abril 25, 2023, kay gitugutan na sa Ministry of Transportation and Communication sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARM ang biyahe sa roll-on roll-off vessel. Subay sa giaprobahan nga ruta sa Bangsamoro Maritime Industry Authority kun BMarina. Musubay ang ruro sa Pulok Port sa Parang Maguindanao del Norte, Cotabato City Port, padulong sa Lamitan City Basilan ug vice versa. Nagtuo si MOTC Minister Attorney Paisalin Tago. Adunay dakong impact sa katawhan sa BARM ang pag-abli sa bag-ong ruta hilabi na sa natad sa ekonomiya o turismo. Giablihan ang bag-ong ruta aron adunay kapilian ang mga tawo sa natad sa transportasyon. Kaysa kasamtangan, moagi gayud sa Zamboanga City ang biyahe sa mga tawo aron mosakay og barko o di kaha fast craft padulong sa Basilan. Una mulawig ang unang biyahe sa ruro, magpahigayon una og inspeksyon ang BARM ug Philippine Coast Guard ug susihon ang seaworthiness sa ruro alang sa seguridad sa mga pasahero. Nadesisyonan ang pag-abli sa ruta sa ruro hatod sa natanggong nga application sa MV Island Paradise ni Attorney Ferham Saidi sa Saidi Agri-Farm and Trading Incorporated para sa ilang Certificate of Public Convenience ngadto sa BMarina. Sanglit ang BMarina ang gitahasan alang sa development, promotion o regulation sa maritime industry sa BARM. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!